Hello mga mamshis, dako kaayo among gipasalamat sa Ginoo no, nga bisag gitagaan niya og special child nga parehas ni 30. Wala gyud mi niya pasagdi. Sa tinuod lang no, kanang naay mga Down syndrome, magkinahanglan ba ina sila og therapy. Pero kani siya sugod sa pagdaog, pagkamang, pagtuon og lingkod, makatindog, ug karon makalakaw-lakaw ginagmay, iya ra gyud na kaugalingon paningkamot. Ug bisan pa kanang makasulti siya ginagmay nga mama ug papa, iyaha ra gyud na. Tinuod gyud nang giingon no nga when the time is right, I the Lord will make it happen. Isa ka tuig ug 4 ka bulan mi nagpaabot nga makakaton siya pag bisag pagtindog na lang. Maong thank you Lord nga karon makatindog na siya ug makalakaw bisag ginagmay. Maura sa mga kamamshis, until next video, salamat!